Mga puso ang mga magtutudlo, giisip natong ikaduhang ginikanan. Busa angay sila nato silang tahuron o giampo. Ang GMA Regional TV makigiusa sa kasulugan karon sa World Teachers Day. Pag-ampo alang sa mga magtutudlo. Tighatag sa tanang kinaadman o kinamaayuhan sa tanan nga magtutudlo, lantawa ang mga maestro o maestra inubanan sa gugma, tuguti sila sa pagresolba aron maamuma ang among mahidlawong panghunahuna aron dili gyud sila muundang sa pag-agak sa amua. Bendisyoni ang ilang mga kasing-kasing aron sila malipay kung kami mulampos ug ipadasig kami kung kami mapakyas. Tugyani sila uban sa maaghop nga pag-antos alang sa subayanan sa pagtuon nga dili sayon pasigaa ang espiritu sa ilang pagbati mao kini ang dilaab nga nagsiga sa pagtulon ang gugma. Tabangi sila nga makit-an ang potensyal sa matag estudyante ang ilang pagtuo sa amua tuod mas labaw pa sa gradong mapupo. Tugyani sila og pagsalig aron kanunay silang makat-on. Gipakita kini nga dili sila mahadlok og bag-ong kinaadman ug mga kasinatian. Ipadasig nila ang paghulma sa kaugmaon, sila ang moimpluwensya kung unsa kadako ang amuang mga pangandoy sa among mga kaugalingon. Bendisyon ni ang among mga magtutudlo nga nag-una pa namo kay ang ilang kadasig nagsugakod gihapon hangtod karon. Tuguti ang kahayag sa imong sanglitanan nga mosidlak sa tanang mga magtutudlo. Aron mugama sa ilang mga pulong, aron mahigugma sa ilang mga paghunahuna, aron maambit sa ilang mga kasing-kasing. Amen.